Kadungog namo anang panultihon nga "He gets what he wants" or "She gets what she wants." Anang iya gyud nang kuhaon kung unsay iyang magustuhan, kadungog namo ana. Usa na kabatasan sa tao nga taas gyud kay garbo. Kanang garbo, kuan gyud na, mudiktar gyud na siya nga kuhaa gyud ang gusto nimong kuhaon. Bahala nag unsay dangatan, by hook or by crook. Mao siguro na nga panultihon, no? Sa dautan o sa minatarong nga paagi, kuhaa gyud unsay imong gustong kuhaon. Nindot na dili? Sa unang pagbasa, unsa may nahitabo kanis Akab, kay gapadayon pa man ta og gamit sa Book of Kings niya. Pagka kuan naman eh, First King chapter 21. Sa First King chapter 18, katong niaging basa nato, katong nagka hiusa na sila ni Elias, gipauwan na ba, gipauwan. Wa man to pauwan na kay tungod sa kabuang aning Akab ug kaniyang asawa nga si Jezrael or Israel. Aw, sa to Jezabel di ay, Jezabel. Si Jezabel, buangon kini si Jezabel. Mo na kanang ginganlag Jezabel, mga buangon siguro na, no? Jezabel man ni siya, asawa ni Akab. Oh. Nabay mga Jezabel din eh. Pangutan ako, nagbuangon basag. Kana bang kamaog yung mo mangitag paagi. Mo to nga tinarong man tong gisulti ni Nabot nga kanang imo aw ni Akab ngadto ni Nabot, kay ang yuta manggod para sa ni Nabot duol ra mas palasyo. Mo tong niingon si Akab nga ako nang ihatag na nako ang imong parasan kay akong tamnag utanon. Unya ako lang kang ilisan og mas nindot pa nga yuta, pero dito las layo. Or kung gusto ka o kung di ka gusto og yuta, ako lang nang bayran. Di ba tinarong man, no? Pero tinarong sa tong kang kuan Nabot nga di lang na nako ibaligya kay sinunod ra ba na nako sa akong katigulangan, murag di man ko ganahan nga ibaligya ang sinunod nako sa akong katigulangan. Tinarong man sa gyapon na. Pero tungod kay si Akab naa man siya nang hunahuna nga "I get what I want," nasuko siya. Pero naglibog siya kung saon niya pagkuha. Mao tong wa siya mukaon. Nagtikungkong siya dito siyang katre. Suko, guol. Ani ay buangon nga asawa siya. Sa manggol-guol mo ka diha. Hari man ka. Hari ko ka. Ikaragoy magbuotanan. Mura sa moingon ba, presidente ko ka. Mura lagi di gyud madaang akong kuan makuha. Sa gol-gol man ka, presidente man ka. Ang ana ba, no? Nakadungog na ba mo og mga asawag presidente nga mo'y nagdiktar sa presidente? Nakadungog na mo? Mao na mga Jezabel sa siguro na sila. Naay mga asawag presidente nga Jezabel, basta lagi perting peligro ha kay makuan maguba ang o panalitag presidente na siya sa nasod, maguba gyud ang nasod basta ang asawa buangon. Unya ang bana sad magkauyon ba og ang asawa. Oh. Bisag unsa, bisag presidente pa nas kapilya, bungka gyapon ang kapilya. Presidente nag-organisasyon, unya magkauyon ang asawag bana nga pulos gyud "I want" or We get what we want." Aso buangon kayo. Guba gyud ang organisasyon kay pangulo ko na. Munang ningon sila nanas philosophy nga nag-ingon, "Power corrupts. Absolute power corrupts absolutely." Kumusta man atong presidente karon? Kumusta ang iyang power? Gigamit sa korupsyon o dili? Ah, sige, padayon ta ni Nabot. Si Akab giingnan Jezabel, "Ako'y bahala. Relax diha. Stilan biya ning banaha oy." Ah, ganana ba? Ah, gamit dayong pagkahari dayon, ang gahom sa hari. Mao tong gasuwat dayon si Jezabel og sulat sa mga dagkong tao sa ilang gingharian. Magtigom ta, pagpuasa mo, kay mao na ilang pamaagi, nya imbitara si Nabot, nya pasidunggi siya, pasabot, i-center siya og atraksyon, diha siya ibutang sa nindot nga lingkuranan. Unya di ay ang plano na ay duha, kay sa ila basta na ay duha ka witnesses magkauyon, tinuod man na. Ah, mura sag ato sa ba, basta majority gani moabot og 13 sa Senado, tinuod na na. Oh, di ba? Valid na na, legal na na. Mao sad sa ila dito sa una, basta naay duha ka witnesses nga mo witness, valid na na. Carried na na siya. Mao na lisod kay dito sa ila. Maglakaw-lakaw kas dahan, naay duha ka buok mo ingon nimo, musumbong nimo, nya mo pirma silang duha. Patay ka bisag wa ka magbuhat ana. Mao to si Nabot. Pag pasidungog dito, lipay pa kay Nabot kay gipasidunggan siya. Oy. Mao di ay gi-accuse man siya nga iya kunong gi tunglo ang ilang Ginoo ug ang hari. Basta Ginoo na sa Israel ug ang hari sa Israel imong tunglohon, imong bugal-bugalan, patay gigana. Ah, mao tong gipatay dayon si Nabot. Pero tinuod ba to siyang nagtunglo? Wa. Tinuod ba siya nga nagdaot sa Ginoo ug sa hari? Wa. Pero nganong gipatay siya? Aron lang gyud makuha ang gusto sa hari. Mga igsuon, ang muguba sa atong kinabuhi o sa atong kaugmaon mao gyud nang sala. Ug unsa man ang sala? Kana bang supako nimo ang gustos Ginoo? Kay ang imong gisunod ang imo nang gusto. Tanawa ra gud si Adan og si Eva, ang atong unang mga ginikanan. Giingnan sa Ginoo, "Di ko mosugot nga mukaon mo aning bunga aning kahoy." Ah, gitudloan sa yawa si Adan og si Eva, labi na gid si Eva, "Kaon, ayaw sunod sa Ginoo." Ah, ang resulta, pag human nilang kaon nilang duha, nawagtang sila sa paraiso. Ang kalipay nga way katapusan didto sa paraiso nawagtang. Mao na kana sang mga tao nga dunay prinsipyo nga "I get what I want," mahugno ginang ilang kinabuhi. Mahugno, maguba. Lingay mong tupad. Ingna, pagbuot nas Ginoo ang color sa imong buhok. Ingna ka no. Ingna kanang pormas imong kilay, pagbuot nas Ginoo. Ingna, ingna ba? Kay basig ikaragi gabuot ana, "I get what I want." Nasay uban karon, gusto silang mahimong babae bisag laki gyud sila. Pugson gyud, padakuon yung dughan, o niya, bisag unsa na lay buhaton para mahimo na lang gyud silang babae. Ilison pa ang kanang ang genital organ para lang gyud mahimong babae. Mamugos gyud ba? Mamugos. Nasay uban, babae mahimong laki, mamugos gyud mahimong laki. Ay sunod na lang tingitas Ginoo ay. Nasay uban dili mamabdos. Ala, pa injeksyonan gyud para mamabdos. Nasay uban di na gustong mamabdos, hala, ipaputol ang fallopian tube sa babae. Unya ipa-abort pa gyud ang bata nga naa sa tiyan. Mamugos gyud ba? "I get what I want." Pride na ha, garbo na, makalusno na. Mao sa naroy gibuhat tingali sa atong mga government officials nga nangawat sa atong nasod. Lisod ra ba kay masakpan? Ngano man nagkauyon man sila. Nahimo namang gitawag matod pa karon syndicate naman ning. Kawat kay ang kamatuoran, nawagtangan tag trillions of pesos. Kinsa may mastermind? Dili makitaan. Nganong di man makitaan? Kay nag-connive. Pareha ni Akab og sa iyang asawa, nag-connive sila, wa makit-i ang ilang pagpamakak. Kinsa ra may nakakita? Kinsay nakakita? Ang Ginoo. Kini karong atong mga government officials dinhi sa atong nasod nga miut-ot sa atong nasod karon, unya di gid sila masakpan, dugay na silang nasakpan sa Ginoo. Sooner or later, mo-suffer ni sila. Kahinomdom mo atong diktador kaayo nga leader sa una? Nakahinomdom mo? Ah, nalimot na mo? Oh, ay mo. Perti oy, ni suffer to siyag maayo sa iya palang sakit daan, ni suffer. Ang iyang dungog, ginganlan siya og diktador, kawatan, daghan ang nag-ingong never again, perting batia sa iyang kinabuhi. Pero 21 kape ang mga 21 katuig nga iya tong gipahimuslan ang iyang "I get what I want." Pero nalusno gid siya sa kaulahian. Nalusno gyud. Unya dugay pag gyud kay siyang nalubong. Dugay kay siyang nalubong. Mura siya ginamos nga gibutang sa garapon nga wa gyud maablihi. Gigamos ang iyang lawas kay matod pas mga uban natong mga successors niya nga mga leaders atong nasod, nakakadiri ka, dili ka angay ilubong sa libingan ng mga bayani. Ingon ana pagkalusno ang iyang pagka-leader nga unta sikat ra ba gid ta kay to siya. Nya karon ang atong leader bag-o, di ka nimo sunod. Kung iya sang sundon ang maong batasan nga "I get what I want," lusno sa ni siya. Mao na ayaw gyud anang batasana, ha. Unsa may nindot? Unsa may maing batasan nga makapanindot sa atong kinabuhi? Nya kung leader ka, makapanindot sa imong grupo or sa imong organisasyon, o presidente kag nasod, makapanindot sa imong nasod, nya musikat pagyud ka, dili mo us ang imong kana ganing so tawag ana nila trust rating. Kay ngato ra ba kuno rong presidente, negative ra ba iyang trust rating? Sa ato pa, basig nagsige na siya ingon, "I get what I want." No? Unsa man yung tanaw? Negative god rating. Be kinsa mang presidentiha sa ato be dinhi sa Pilipinas nga wa gyud mo-us ang trust rating hangtod na lang gyud ni retire or ni nahuman siya ang termino, kinsa man? Secret. Oh, natay presidente dinhi sa Pilipinas nga paglingkod niya, ang pagdagan niya pagkakandidato, ang iyang possibility 4% man tinga ito, hangtod niabot og 30% og nidaog siya pagka-presidente. Pagka-presidente na niya, ang iyang trust rating anha ra gyud magdagandagan sa 70 to 90% ang trust rating. Positive ha, positive. 70 to 90. Hangtod nga nahuman iyang termino, naa lang gyapon diha sa 70 to 80%. Wa pa'y naka-break anang iyang record kay kasagaran sa atong presidente sa una, inighadayon ng ending, duol-duol gyud negative, arinas mga 20, mga 15%. Kanirong atong presidente, wa pa gani kahuman, wa na, negative na. Dugay-dugay na gyud ang negative. Tungod tingali anang batasan, "I get what I want." Ug unsa may gustos Ginoo? Unsa man? Give what God wants. I give what God wants from me. Giling nga imong tupad. Ingna, "I give what the parish wants from me." Ingna kano ina. In English ba? Kamo mo in English? Ingna, "I give what the parish wants from me." Nya unsa mo gikinahanglan sa parokya? Dili, ayaw sa mo anang raffle ticket, kanang ang gikinahanglan ros parokya nga mahuman ang atong bell tower ug babayran sad. Nya mahuman sad ang atong Adoration Chapel. Unya mabayran sad. Nya matukod og mahuman og mabayran ang ato sang bag-ong CR nga himuon diha ubos sa Bell Tower. Nindot na nga CR, no? Pwede na mo didto matuob. Unya mahuman sad og mabayran ang kanang atong bag-o dihang himuon nga Walk of Apostles diha sa atubangan. Og mahuman sad unta og mabayran ang bag-o nato unyang mga lingkuranan. O, di ba? Mao na ro'y gikinahanglan sa parokya. Be, ingna ko na imong tupad, ingna muhatag kas gikinahanglan sa parokya. Ingna. Kamo sang mga online parishioners, muhatag mo unsay gikinahanglan ro sa atong parokya. O muhatag mo, munindot inyong kinabuhi. Pero di mo muhatag, kay ang inyong siguroon, ang inyong gikinahanglan, "I get what I want," malusno ang inyong kinabuhi. Ano na? Malusno. Nya unsaon man paghatag, duha ka paagi, pinaagi sa atong raffle tickets. Pamalit og raffle tickets, pamaligya pag yung raffle tickets. Pila na may atong halin karon? Update lang ni. As of yesterday, niabot ng atong halin og 25,061 ka raffle tickets. Ya, pakpak. Congratulations sa namalit. Unang, we give what our parish wants. Nindota ka, no, ingnon sa atong presidente o ang ato karong mga elected official sa atong nasod karon, nagdas atong administration, magkahiusa sila moingon, "We give what Philippine," sa man pagsulti ana, "We give what Filipino people want." Ah, nindot ano? "We give what the Filipinos want." Oh, ana. Unsa man ro'y gikinahanglan sa atong nasod? Transparency, accountability, peace and order, justice, justice. Nagkinahanglan sa tag-employment, nagkinahanglan sa taog flood control nga dili mabanlas og baha. Sige na ra basag tinguan karon. Sugod na sa niya tag sawm-sawm anis tubig. Sugod na sa kabanlas ang bag-o natong gitukod nga mga balay. We need flood control. We need classrooms, classrooms sa atong mga estudyante. Why classroom nga tarong nangaguba na sad ang katong tarong-tarong nga classrooms? We need the Filipino people, we need healthcare. Ang atong PhilHealth, wa may budget. Ang atong DSWD, di nakahatag og dakong budget. Kung maospital ka, mamatay ra ka. Ang atong mga hospitals, wa nay, labi na mga local hospitals, district hospitals, wa nay mga pundo nga mga tambal og mga facilities tungod kay wa tay budget sa healthcare. Nagkinahanglan ta ana. Nagkinahanglan sa tag farm to market roads kay nga ato mga farmers karon wa nay klarong income. Ang ato mga fishermen wa na say klarong income, perting lisura. Ug uban pa. Nya, lingi ay mong tupad. Ingna muhatag ka unsay gikinahanglan sa atong nasod. Pero ang atong mga leaders karon sa atong nasod, padayon sila aning ilang kinaiya nga "We get what we want." Malita, malita, malitang kwarta. Unya, tapin igid na nga dili ma-investigate ang flood control scam, nga kanang mga scam nga malita-malitang kwarta, tapin igina, pugni gina nga dili ma-investigate ang tinuod nga mastermind. Mao na ilang batasanon, sooner or later malusno gining atong nasod. Malusno. Pero sagdi lang, mubangon ra mo nagbalik kay bangonon manas Ginoo, pero wa na ta. Ni apil na apil matas pagkalusno. Oh, ana, no? Mao na ato nang bantayan, iampo natos Ginoo ug unsa may atong gamiton kinig yung gugma nga tinud-anay. Ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, dili sa sugo nato. Ug unsa may sugo sa Ginoo? Matod pa niya, higugmaa ang inyong kaaway. Kung iya kang tamparoson sa pikas aping, ipatamparos lang pikas. Ug iyang lugiton imong mata, ayaw lugita iyang mata. Kung iyang lubuon imong ngipon, ayaw lubua ang iyang ngipon. Hunungan na ng batasana kay makalusno na. Di ba? Mao na ikaw asawa, iparukas imong bana sa haligi o nya maltangtang imong ngipon, ingna lang yapon imong bana, "This cannot change my love for you." Ana no? Nya ikaw asawa, nakita nimo imong bana nga naay kakuyog-kuyog nga kabit, ayaw pag-ingon, "Ikaray kamao, pakiton sa tikang animala ka." Ah, kuyog-kuyog sa daing kaspari. Ana ano? Di ba naa man na, naanas mga batasan sa mga buangon nga banag asawa, "Ay, ikaw, buhat ka na. Nao na to, nao na to. May mag-ikaray kamao." Ana. Lusno gina inyong pamilya. Ngayampo nato ng mga asawas, mga presidente o mga congressmen ba or mga senador, kanang elected officials nato, mosunod sa untas Ginoo, dili parehang Jezabel diri sa atong kuan nga magsigig hulhog. Wa ra ba gid to kahuna-huna unta si Akab nga patyon niya Nabot? Ang nakahuna-huna ang asawa, no? May unta kining impeachment karon nga ilang paningkamutan para sa vice presidente, dili unta ni mapariha sa kaso ni Nabot ug ni Akab. Basin baya ang paningkamot nga ma-impeach ang atong vice presidente dili base sa kamatuoran nga duna gid siya'y anomalya, basig base lang sa mga tumo-tumo nga mga rason, parihas gibuhat sa mga duha ka bugoy nga gitumo-tumuan. Unya kay mahimo mang valid kay og magkahiuyon ang duha ka legislative, gi-impeach naman ang vice presidente sa Congress, dili ba kana tumo-tumo lang? Ina igabot sa Senate, ila man sarong gimaniobra ang Senate para maigo gyud sa pag-approve sa impeachment, basig tumo-tumo lang. Nya ma-impeach ang vice presidente nga dili gyud tinuod nga angayan siyang i-impeach, malusno ang atong nasod. Luoy kay atong nasod, no? Iampo na nato nga malamdagan kining ato mga leaders. Katoliko man sa nakasagaran diha og dili Katoliko, naagi na sila mga relihiyon, either Protestante or ana. Atong iampo nga kamaot atang moilas kabubuton sa Ginoo. Love your enemies. Labaw sa tanan, higugmaa ang panginahanglan sa imong isig katawo, dili ang imong kaugalingon. Mao na kamong namalit og raffle tickets dinhi, congratulations, nakatuma na mo sa gugma nga gusto sa Ginoo. Pun-i pagyod nya. Unsa pagilaing ipuno? Sige gid mo view, like, share sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, ha, kay pinaagi sad sa inyong pagbuhat ana nga inyong isige nig share nya mo view sad mo ani 15 minutes to 30 minutes every day. Nya inyo pag yung sultihan inyong kaubas balay, kanang mga batanon nga, "Oy, tan-aw mo anang Padriciano, support ana, ha." Nya ipang-share na sa inyong mga amigo ug amiga kay sa ginagmay og sa dinagko nga paagi naagi masangyawan nato. Oh, kaparehan ni karong atong gisangyaw, naa man gyud mga batanon rong nag-crisis, moingon din sila, "Ah, mao din na crisis ko kay I strive to get what I want. Karon, Lord, I want to give what you want." Ah, di ba? Ana na na. Di mausab na. O di mo nindot lang kinabuhi niya kay wa man mo share, sige man lang mo diyang pangwarta. Mao nang naghikog na noon. Ang batanon, na stress na, i-share gyud, ha. Kining atong kuan. Pila ni kabuk atong subscribers karon? Naana ni siya ay 294,000 kana lay tan-awa. Unya at the same time mohatag sa nag-income nganhi nato para magamit yapon nato sa atong parokya. So mga online parishioners, territorial parishioners, we give what God wants. We give what our parish wants. 1.